Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisugilon ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan sila magampo og dili gayud nila wadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. Ug may usa ka byuda ni atong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, "Tabangi intawon ako batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon ang mga maghuhukom, midumili pagtabang, apan sa katapusan miingon siya siyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailob, ug mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwis. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag bakaha ug pagtuo ang anak sa tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung atong sumadahon ang pagtulunan niining ikakawhaag siyam nga Domingo sulod sa tuig, atong makatunan na ikaw ug ako gidasig sa atong mga pagbasa na magpabiling mapadayunon sa atong pag-ampo. Gidasig kita sa atong mga pagbasa karon na magpunay sa pag-ampo. Ngano man mga igsuon, kasagaran mag-ampo kita tungod kay nahadlok kita. Sa atong mga kasinatian sa niaging adlaw, taas kaayo ang atong kadasig sa pag-ampo tungod og taliwala sa mga kalamidad nga atong nasinati. Usahay pod magduro kitag ampo tungod kay aduna kitay mga panginahanglan, aduna kitay mga balatian nga nanginahanglan og kaayuhan, aduna kitay mga problema nga nanginahanglan og solusyon, aduna kitay mga kakulangon nga para nato Dios lang ang makahatag. Pero mga igsuon, kung atong pamalandungan ang atong mga pagbasa karon, ang pinakatumong nganong mag-ampo kita mao kini. Una sa tanan, gidasig kita nga mapadayunon sa atong pag-ampo tungod kay kita anak man sa Dios. Gidasig kita nga magpunay og pag-ampo aron dili kita makalimot nga kitang tanan anak sa Dios. Ikaduha mga igsuon, gidasig kita nga magpunay og pag-ampo tungod kay ang Dios nga atong amahan sayod gayod sa atong panginahanglan. Sama sa byuda sa atong ebanghelyo karon mga igsuon, adunay utlanan ang tanang kasakit sa kinabuhi ug sayod kita kung kinsa ang makahatag og utlanan niini. Ang grasya sa Dios nga atong amahan. Buot pasabot mga igsuon, sama sa byuda sa atong ebanghelyo karon, gidasig kita sa pagpunay og pag-ampo aron musalig pag-usab sa Dios ug dili sa atong kaugalingong kusog
ug dili sa atong kaugalingong gahom. Ikatulo mga igsuon, gidasig kita sa pag-ampo tungod kay sa adlaw-adlaw natong panginabuhi, sa adlaw-adlaw natong panaw, kita unta makanunayong makig-uban sa Dios. Kita unta makanunayong muuban sa atong Dios. Mao kana ang pagtulunan sa atong unang pagbasa karon mga igsuon. Sa dihang anaa sila sa gubat, itaas lang ni Moses ang iyang mga kamot isip pagpadayag sa iyang pagsalig sa Dios. Sama ni Moses mga igsuon, ikaw ug ako sa daghang pamaagi, adlaw-adlaw sa atong kinabuhi, aduna po'y daghang mga gubat. Gubat nga sama sa pagsulay, gubat sa mga problema ug uban pa. Sama ni ining maong pagtulunan, itaas unta nato ang atong kamot ngadto sa Dios. Tungod kay siya man ang tuburan sa atong kalig-on, tuburan sa grasya nga makapalahutay kanato. Og sa ulahing punto mga igsuon, ang atong ikaduhang pagbasa karon nagtudlo kanato ni ining importante nga pagtulunan. Ang pag-ampo dili lang para sa atong kaugalingong kaayuhan. Kung atong pamalandungan ng ikaduhang pagbasa karon, gitudluan kita nga dasigon usab ang uban diha sa pakigsuod sa Dios. But pasabot mga igsuon, kung tinud-anay gayud ang atong paglambo diha sa pag-ampo, mamahimo kitang instrumento nga modasig sa uban nga makaila kang Kristo, makapaduol sa Dios nung kaayo. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa mga igsuon, hinumduman nato ning maong mga pagtulunan. Ikaw anak sa Dios. Ikaduha, ang Dios sayod sa imong panginahanglan ug adunay utlanan ang kalisod nga imong gisinati karon. Ikatulo mga igsuon, ang Dios tuburan sa tanang kaayo, siya ang atong kalig-on ug atong kusog. Ug ikaupat, pinaagi sa atong pag-ampo, mamahimo unta kitang mas ligdong na instrumento aron ang uban mas makaila sa atong Ginoo. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, hinaot pa unta.